everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Kurason, sa tarang higayon, dili ko gustong mo kumpiyansa ka, anak. Kung unsa magatong nabati mo kaganiya, wa ka unta mo doon dito sa may libon. Naibaw ka na, may mga taong buang ugutok. Tingalig may dautang huna-huna din mo. Ug maunsa ka ba? Gusto ka, Dada. Mausap ka na gisulti sa una sa akong higalang duwende. Si Amon... Shut up, Kurason! Dada. Ayaw hiskuti ang giingong mong amigo mo duwende. Kaya dili siya tinood. Pagsabot ka ba, Kurason? Normal ang imong panguna-una. Normal ang itong pamilya, Kurason. Kaya kung magpadayon ka pa, nga magpatuo, nga mahigala ka duwende. Tingalig lakip ang imong mga schoolmate, mga kaila na to. Makaingon nga abnormal kang utok, Kurason. Dada Armando. Kurason, pinangka ko kayo ikaw, anak. Maura ka iti man eh. Hinungdan nga dili ko gusto nga masawayan ka sa mga tao. O higandan ka upuang. Masakitan ka lang. Dad, dili ko buang. Yes, I know. Nga dili ka buang. Pero utang puot, anak. Hunungan na ka ng paghinubra mong imahinasyon. Karang bisang ulsa na ang masun si mong utok. Hunungan na ka. Kung ganahan ka mo suhat o kanta, tinggo. Kung ganahan ka mo drawing, pag-drawing. Pero ayaw na kining babayanan. Ayaw. Dad, ayaw! Ayaw, Dad! Get inside and go to your room. Dad, I'm sorry, anak. Kinahanglang pugan ko ikaw sa tanan. Dili ko gustong ipatuo ko kanimo nga lahi ka sa upan. Kining babayana, kining iyang gidrawing. Mao kini sistiya. Kung siya gyud sistiya ang ana sa sud sa gawas ni Kurason. Ipalayo ko siya sa kalautan. Malipayon ka na ba, Armando? Elsa, gusto kong ipalayo ang atong anak sa kalautan. Sa paagi, nga imo siyang pasakitan, Armando? Sa paagi nga limdan mo ang imong kaugalingon? O hadlokon mo ang imong anak? Nga aron dili kini maaan nga usa ka buang? Dili kini musulti sa tinuod niyang kahimtang? Sa tinuod niya nahitabo sa iyang kinabuhi? Oh, Elsa, gusto ka? Gani ang plano ko nga ipalayo na to ang atong anak din. Adto ta mo puyo sa laygapit. Bisan asa kita mo puyo, Armando, aduna gimanghita sa atong anak. Mismo katong amon ni sulti sa atong anak nga may nangita kaniya. Nag-ungaw sa kalisdanan ang kinabuhi sa atong anak, Armando. Maumag gani, Elsa, nga gusto kong ililom ang tanan. Kaya kung ato ipaypaw sa tanan, ang nakita, madungog o ang hilak sa atong anak. Tingalig masayo na lang unya si Kurason. Makita lang may bawal siyang makaway. May punto ka usab, Armando. Apan palihog lang. Tarungon mo lang unta sa pagsulti si Corazon aron dili siya sakitan. Usa ka to. Uwak, di balik siya. May tuyo gyud ang uwak, Armando. Oh, tuwa na siya. Nagpalayo na. Usay buot mo'y pasabot, Elsa. Dali, musud una kita sabay. Sultihan ko ikaw sa nahitabo ka ganiha. Naunsa man ko. Mura man ko kikutasan. Unsa kini nagtamo na ako. Hindi ako susunod sa payag. Nila ni nanailang og tatiwasay. Sira do ang maong payag o iyang suwa sila. Luminous! Polar, Niapod ko, Luminous. Ningning, naunsa ko. Maayo kay nangutan na ka, anak, Luminous. Nahibalik ka sa iyong pagkaistatuwa, Luminous. Unsa? Og naibalo na sila irang ug wasay nga istatuwa ka. Unsa? May isulti mi kanimo si Polar, Luminous, sa dili pa kami mong biya. Luminous,
Pasabta si Wasay ug irang bahin sa imong kaugalingon ug sa imong katuyuan dinhi sa ilang kalibutan. Ug ihatag namo kini kanimo ang kwintas gikan ni Halandong Zoo. Para imo ka ng maong kwintas, isulog ka na aron sa higayon nga mumugna og lipak ang hari sa Arcalia. Di ka na mahimong estatwa. Kung mao, ang hari sa Arcalia ang nakaingon, kung nganong mahimo kong istatwa. Mauna kadto ang among gitugon kanimo Luminous. Di na kami magdugay. May lain na usab kaming misyon Luminous, pag-amping dinhi Luminous. Ug pangitaag yun si Prinsesa Hestia. Tabangi siya nga di siya mailog sa kaaway. Kung di nimo siya makit-ag ug mailog siya sa mga kaaway, alaot ang tanan. Masakop sa dautan ang lubong universo. Unsa? Ug hain man siya. Asa ko siya pangitaa? Sa imo kasing-kasing. Yan na, daghan akog nabugos nga mga kahoy. Hain naman to Wasay. At tura. Unsa man nang yung gibuhat niya, ay? Hoy, Wasay! Ay! Wasay! Ay, sige, dairang! Ikaw kagiron! Kagiron ka Doon karam. din eh! Pwede na kay Toyo! Ay, sakto, sab. Madool na lang ko ni mo diha. Ikaw kagiron! Madool lang ko dito sa nahimutangan. Murag doon na may gikabisihan ni si Ikaw, Wasay. Kagiron! Kagiron ka karon! Ubay na Ikaw, dapat to ganyan Kagiron, akong lubot nabughang ni mo. kahoy. Gilibak ko, kagiron ko nukuglubot karon. Ako naman to gipambugkos na ng kahoy. Ay! Pagkakapuya na ini maghimutag pangwartahan. Ay! Watahan! Okay, unsa man dahil ang imong gikabisihan, ha? Kita bitaw ka! Nabisi kong panday! Awa, bitaw, Ikaw nakikita, kagirong lubot ni mo ron! kahanggaw ni mo. Kita dahil ka. Ay. Kita kang kagad Wala. akong lubot. Ikaw kagirong. no? Wala mo kumuingong God. Kakita bitaw ko. Unsa na imong gibuhat? Unsa na imong gigama? Imong gipanday ba? Unsa na? Lungunday. Lungon na di ay. Okay. Unsa? Karaan! Sunod-sunod si kanako, karaan! Karaan kang dako! Ay. Say, ay kung Sunod ingana siya. Ay kung ingaan na say. ikaw. Buotan baya ko bisag karaan tong ako. Ha? Alay! Bisag pa ko ni mo, day! Action lagi. O sabay saan ako, ha? Unsa daerang? Wa kay sa say. Nga anong gisagpam ko ni mo? Tungod kay gusto lang kong makadungog si mong late reaction say. Ay! Kano sa ka ko kabawas ni mo, day sa? Amaw magkaday ka! Ako ragi man nagpa. Amaw day ka! Amaw ka! Ba ka diyan si Amaw? Amaw ka! Sa na nagdako ng imong giingon ako sa iya day tapalong ay. Alay! Ano kaya? Da. Dugay. Grabe na sa inyo to kadugay da. Madugay ni sunod adlaw na kumuriak sunod adlaw ba? Hanggang ni mo derang oy. Eh, Kilijin Ompo! sa naman sa Marcel Ichano! Jane Sanico! Miri Nara! Lisa Jean Pailer! Palyer! Lisa Jean Palyer! Tixon Diane! Inday Jean Maglasang! Di na kumusagpit mo. Murag ikaw nag-Facebook man tingali ka say naman na Facebook. Ay, di na kumusagpit ni mo, Noel Rabi. Tabang mo, day! Si Irang mga Inday, ginaog-daog ko sa asawa ng libat o ilong. Wala daw! Hanggaw ni mo, doon na di ay ilong nga libat. Oy, sayop ting kag sulti, oy, o sayop kag basa diha. Mata tingali say ang nalibat sa'yo. O dili ilaw! Jane Milmo! Musta ka, day? Jane Milmo! Hello, day! Pastilan mong wasaya ka, mahalo ka karon. Unsa day? Palita ni mong banaha Basta ka. Oy, tugisulti tukon ako. ti karon, tukon ti karon. Ano ka? Ikaw kaya kung tukon na irang. Jane Milmo! Naipot ka ng Jin. Ay, isulti ka ng lungon day irang. Ali. Pahuay diri. Ako sa di mo diha sa lungon. Pahuay diri. Mao ba? Mao ba di ay? Ha? Ano Mao. na ka? Mao naghimo kag lungon kay Ano imo na ka di magkapa? imo di kong giandaman. Pahuay diri, day. Ay, Ay, nasilang mamatay natin. na lang kung wasaya ka. Ikaw kaya. Ano din nakakapuyon diri, pahuay? Sama!
Ikaw kaya akong isod aning lungon Ay, ron. ah. Bebe, maalsa ra ba ya ti ka siya? Kinay Ngano lawas maalsa mo ba? murag papel. Bebe, Ay, ingon ano? ay, ay, ibutang ko day, ibutang ko day. Kalain, kalain ani. Ibutang ti ka ani pero ani ti ka ibutang imong Ayaw, day. Lungon masaya Ay, ka. ayaw, di. Ore kong gihingan og lungon sa Ayaw, buhay day, pagani dili man ikaw akong isos lungon day. Oh, Pero sige, pahuway imo di ako. ka diyot, Oh. aron di ka makapoy. Di, yung Ay, si kanak- Dudong Luminos may isod ako lungon. Si Dudong Luminos isos lungon. O siya! Da. Ibang isod si Boy Dong ko, Lumino boy ko. sa lungon! Oh, boy, ikaw be. Iit sabi. Ay, Ja! Aray! Aray! Patay na ko na irang! Patay na ko, Ginoo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.